Genesis, chapter 5. Mga kaliwat ni Adan. Isa, hinimaw ang basahon sa mga kaliwatan ni Adam. Sa adlaw nga gibuhat sa Diyos ang tawo, sa kasama sa Diyos siya gibuhat niya. Dalawa, lalaki ug babae ang gibuhat sila, ug gipanalanginan sila, ug gituwag niya ang ngalan nila ug Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. Tatlo, ug nakadangat si Adam ug isa ka gatos ug katlon katuwag ug nanganak ug isa ka anak nga lalaki nga liwat kanya, inggan sa iyang dagway, ug nagtawag sa iyang ngalan si Seth. Apat, ug ang mga adlaw ni Adam, sa human siya manganak kang Seth, 8 ka gatos katuwag, ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 5, ug ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adam siyam ka gatos ug katlon katuwag, ug namatay siya. 6, ug nakadangat si Seth ug isa ka gatos ug 5 katuwag, ug nanganak kang Enos. 7, ug si Seth sa human manganak kang Enos, nakadangat ug 8 ka gatos ug 7 katuwag, ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 8, ug ang tanan nga mga adlaw ni Seth siyam ka gatos ug 10 ug 2 katuwag, ug namatay siya. 9, ug nakadangat si Enos og kasiyaman katuwag ug nanganak kang Canaan. 10, ug si Enos sa human manganak kang Canaan, nakadangat og 8 ka gatos ug 10 ug 5 katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 11, ug ang tanan nga mga adlaw ni Enos, siyam ka gatos ug 5 katuwag, ug namatay siya. 13, ug si Canaan sa human manganak kang Mahalaleel, nakadangat og 8 ka gatos ug 4 katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 12, ug nakadangat si Canaan og 7 katuwag ug nanganak kang Mahalaleel. 14, ug ang tanan nga mga adlaw ni Canaan siyam ka gatos ug 10 katuwag, ug namatay siya. 15, ug si Mahalaleel nakadangat og human ug 5 katuwag, ug nanganak kang Jared. 16, ug si Mahalaleel sa human manganak kang Jared, nakadangat og 8 ka gatos ug 3 katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 17, ug ang tanan nga mga adlaw ni Mahalaleel, 8 ka gatos kasiyaman ug 5 katuwag, ug namatay siya. 18, ug si Jared nakadangat og USA kagatos og human ug 2 katuwag, ug nanganak kang Hinek. 19, ug si Jared, sa human manganak kang Hinek, nakadangat og 8 ka gatos katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 20, ug ang tanan nga mga adlaw ni Jared siyam ka gatos human ug 2 katuwag, ug namatay siya. 21, ug si Hinek nakadangat og human ug 5 katuwag, ug nanganak kang Mathusalam. 22, ug naglako si Hinek kayeg sa Dios sa human siya manganak kang Mathusalam, ug 7 ka gatos katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 23, ug ang tanan nga mga adlaw ni Hinek midangat og 7 ka gatos ug human ug 5 katuwag. 24, ug si Hinek naglako uban sa Dios, ug nawala siya, kay giyakuha siya sa Dios. 25, ug nakadangat si Mathusalam og USA kagatos ka 8 ug 7 katuwag, ug nanganak kang Lemek. 26, ug si Mathusalam, sa human manganak kang Lemek, nakadangat og 7 kagatos ka 8 ug 2 katuwag, ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 27, ug ang tanan nga mga adlaw ni Mathusalam siyam kagatos human ug siyam katuwag, ug namatay siya. 28, ug nakadangat si Lemek og isa ka gatos ka 8 ug 2 katuwag, ug nanganak og USA ka anak nga lalaki. 29, ug gituwag niya ang iyang ngalan si Noe nga nagaingon, kini siya mag-alapay kanato sa atong buhat, ug sa kabudli sa atong mga kamot, nga moabot God sa yuta nga gitanglo ni Jehovah. 31, ug ang tanan nga mga adlaw ni Lemek 7 kagatos ka 7 ug 7 katuwag ug namatay siya. 30, ug si Lemek sa human siya manganak kang Noe, nakadangat og 5 kagatos kasiyaman ug 5 katuwag, ug nanganak og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. 32, ug ang panuigan ni Noe 5 kagatos ka tuig, ug nanganak siya kang Sem, Sham, ug Yafet.